Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Kuya, huwan ako eh. Otro sab gaton! Otro kasab! Paguryo-guryo pero Greg di ay! Ha! Ayaw si Roy. Preso na ba to? Unsay atong istoryahan, Boss Jonas. Inom muna kog tulo ka beer. Una ta magistorya. Abli kog laing duha ka botelya ton. Gistreet man. Dali aton! Ablihi dayon ang duha ka butilya. Be, Mama Mary ning anaka. Mama Mary! Ingon siya, tulo ka butilya. Upat pang naging imong naurot. Mama Mary ning akong anak, oy! Ang tinuo, sir. Bisan 5 ka botelya. Gaan ra kay ni Jonas. Dikuwag panug-aba. Sa'yo nga moabot ang panahon, Tonton. Nga unsa, sir? Lupigon kaning akong Jonas inom. Ug hasta ko, lupigon na niya sa inom. Mama Mary. Ako ana, Tonton. Yung ilabting ako Bisan kinsa way makahilabot sa ako Ako rasab ang angayan anang muingon. Mama Mire! Si? Papa Huda. Kana la imo ha. Angayan ka na. Hudas kang dako. niya naman si niya naman si Nasato. Unya. Nakabati ka dad. Jonas. Ganiha nga nagtupad mi niya sa kinan. Dili na mo angayang istoryahan kay una mo sa duyan. Itandi na ako nga wa pagyud makatilaw sa giingon ninyong litobs babae. Paita sa manang late boy. Mura na kinason. Hilom ton. Tiwaso na ako og istorya. Nagtupad mi ganiya sa sakyanan. Nagsigig lagubo ang akong dugan. Nagpiyong sigin. Gitutukan ang kugmayong iyang dugan. Mipurma na ang iyang dugan. Taod-taod na tingaling namukol. Unya, gitanaw na ko ang iyang sabakan. Purma na ang iyang patang. Mipurma na sa ang duha niya kapaa. Kay nagsulob man siya piit nga karsonis. Lami kayong kumuto niyang dugan. Lami kayong hapo-hapon ang iyang mga paa. Lami kayong rubuhon sina. Lami naman ganing tanahon sina. Unsa ka kalami kung tilawan sina. Unsa ka kalami kung naan ako sa ibabaw ni Ina. Unya, milugno siyag maayo kay di siya gusto nga anaon ako. Gipaningot mo kung naminaw ni mo, Dong Jonas. Sir Leon, musultiyo na ako ha. Musultiyo na ako, Dong Jonas ha. Akuan,
Kung dili lang nimo ripon, kung uyabon lang nimo. Hago na kaya ng uyab-uyab ton. Okay. Kung sagulan na nato og para pangkatog ang iya bakarong imnon. Di ba mas hago ang rape samtang matuog siya bisan unsa pa'y imong buhaton niya. Mas ganahan ko grape ton. Lamian ko grape. Aw hinoon, way makatumpong sa kalami sa rape, dili ba, Sir Leon? Oh, Di ba? ilong! Sorry. Ni ana si na sa ato. Bisag unsang orasa, mahimo na kay nako siyang ripon. Jonas, dong. Mupugong na sagka, musupak na sagka, musanta na sagka. Dili na mao. Wa lagi na problema, pero ibutang una nato sa siguro. Pangiwa una ko. Mura mag ikaw mo dakong gusto nga maoy mo rape ni Ina. Mama Mary, kaluy ang akong anak. Kay dako kayong sayop, ang naakaroon sa iyang una-una. Nakapaabot ka man gani. Nakapaabot kag mga adlaw aron anhay na mo puyo si Ina sa ato. Karon nga niya na si Ina sa ato, nagpasabot na nga naa na siya duol sa imong simud. I-timing na to, dong. Timing nalay kuwang. Basta timing nalay kuwang. Ha? Jonas? Papahuda! Mama Mary ni mong bata ka! Nakaligo man tag-ahat, Bir! Ako yun, nahilamos ko, Sir. Naagyo kay batasan nga dili ako ug ambot, di na nimo maliwate. Kanang dili ka mailhan nga nasuko ka di ay. Murag taga-dalagit. Dunggabon tagaron. Inanong ba? Pero, tuara di ay, namuok ng kusilyo. Balik ra kog lingkod, Jonas. Mubarog lang ko. Unsa may mong isulti, sulti na. Iatol na to nga mariman na si Greg ngadto sa kauluhan. Iatol na to nga madana siya ngadto sa munti. Ug anha na diha, Jonas. Pung pasamigo na kong mayor, anha na tamo inter, anha ng kumbate. Ipalayo na nato ang iyang amahan. Ayaw ka bala ka. Nahukman na ko siya. Unya, gipadali na ko ang papilis aron madana siya sa munti. Mao nga gamayng pailob, Jonas. Wa naman mo tingog. Milakaw na. Doon nagyo'y pinalahi ning bata. Mama Mary ning bataa. Papahudas! Hilomton! Walupon ta karon. Niya na siya dong Jonas. Ayaw pag sige bungot. Smile, sab. Tikoy, Sir, aral ko sa liyo, sir. Dako man yung sakyanan. Alay ka diri sa akong giligkoran yen. Sir Leon, tupad mas Kuya Jonas ni mo yan. adto lang ko ni Tiyo Tikoy, sir. Ha? Sige lang dad. Adto lang siyang tikoy. Sige, yan na. Dali na yan ah. Tanaton! Okay ka na diha, Diana? Oh, Sir Leon. Salamat, sir. Ingon ana, Jonas. Pag binuutan. Day, si tatay ni mo.
Tatay Greg! Sienna! Tatay Greg! Tay! Taon sa ba? Anak, Tay! kumusta magkasila Sir Leon? Ha? Maayo man. Kay maayo man silang tanan ako. Salamat. Sir Leon? Nabaguhan pa siya, Greg. Pero sagdilang. Mahanad na siya. Salamat ka ninyo, Sir Leon. Pinangga sab siya ni Jonas. Giisip yun ni Jonas siya na nga iyang igsuon. Salamat, Dong Jonas. Ay nagunon na, Noy Greg. Butam sa kay si Yena. Layo ka na kaayo din Tatay Greg. Mas malayo na ginunya ko nimo, anak. Ha? Sir Leon, schedule na ako, ma. Unsay schedule para ugma? Dadon ako sa Munting Lupa. Ha? Tatay Greg! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!